Hello mga kalablab, welcome back to my life. So pasalamat kog dako sa Ginoo no sa bagong adlaw ngayong gihatag karon. So buhi pa jud ko. Bitaw, pasalamat kog dako sa Ginoo no kay naa ko Jesus sa akong kasing-kasing. Kay kung siguro wala si Jesus sa akong kasing-kasing wa na nagbigti na ang person. So inana ko ka week. So makaingon mo no nga murag kuan say nga nani strong independent variables ko pero dili, so weak kaayo ko labaw na emotionally, so dali ra ko dayon kuan kay ko basta ako na siguro ang tao nga pinakaluyas tanang luya, so dali ra ko maapektuhan labaw na kung makita na ko kung akong pamilya grabe ka samok inana. So munay usa nga makapa kuan sa ko makapa discourage makapaluya inana. Pero grabe ang Ginoo nga nag-work sa akong kinabuhi. So pasalamat kog dako sa Ginoo nga naagyapon siya, naadyo siya kanunay naga-remind sa ako. Kay kung siguro kuno makaingon ko dili ko Kristohanon. Wa. So muna no ang mga tao nga dako na kay problema sila ginabuhi, like makita sa uban nga gabay ra man na kauwi ba nimo yan. Pero naay mga tao nga inana. So sama nako grabe ka weak emotionally. So dali ra mi masakitan sa mga panghitabo. Inana ba? Pero muna muna makaingon jud ko nga kinahanglan jud nato si Jesus Christ na magtawag jud ta sa iya, nga moampo ta sa iya, matawag ta sa iya, makigstorya ta sa iya, kay siya ra jud ang makatabang sa ato. So muna pasalamat kog dako sa Ginoo sa iyang pag-uban sa ako and sa ako pong pamilya. So thankful ka kay sa Ginoo nga bisan sa mga pagsulay nga niabot sa akong kinabuhi, naagyud gyapon ang Ginoo nga naga-work, like wa jud gihapon mi niya pasagdi ana. So pasalamat kog dako ana sa Ginoo. Or to wala